Maayong adlaw sa atong tanan. Ani na pud kita sa laing episode sa Quick Math Tutorials. Ug karong adlaw, atong matun-an ang segment addition postulate ug midpoint of a segment. Unahon nato ang segment addition postulate. Ang ihang definition kay if point B is between point A and point C, then the measure of the line segment AB plus the measure of the line segment BC is equal to the measure of the line segment AC. Buot pasabot, kung diri nato tan-awon sa illustration, kani si point B gipatung-an ni A ug ni C. Dili buot pasabot nga dapat si point B naa sa tunga-tunga. Pwede siya naa diri, pwede po siya nasa tunga, pwede po siya diri. Basta kay naa siya in between ni A ug ni C. So if si point B kay in between ni point A ug ni point C, so, ang measure di ay ani nga line segment AB, kung i-plus nato sa line segment BC, so di ba kung ato silang isumpay kaning duha ka line segment, naa na dayon tay measure of the line segment gikan ni A padulong ni C. Para sa atong una nga example, given the illustration below, what is the length of the line segment AC? So diri sa ato ang illustration, si point B gipatung-an siya ni point A ug ni point C. So magamit nato ang segment addition postulate. So diri sa ato ang given, ang measure ni line segment AB kay 3 centimeters. Ang measure pod sa line segment BC kay 5 centimeters. Para sa ato ang solution, gamiton na nato ang segment addition postulate. Diba ang segment addition postulate, kani nga line segment, so ang measure sa line segment AB, i-plus nato sa measure sa line segment BC, so naata dere, which is equal to, so gikan ni A padulong ni C, or the measure of the line segment AC. Karon ang atong sunod buhaton, atong i-substitute ang value kung pila ang measure ani nga line segment sa AB ug sa BC. So diri sa ato ang given, ang AB daw kay 3 centimeters. So diri sa measure of the line segment AB, mahimo na siyang 3 centimeters. Plus, diri pod sa line segment BC, ang iyahang measure kay 5 centimeters. So, ato siyang ilisdan diri og 5 centimeters. So, if ato ni siyang i-plus, we have 3 plus 5, which is equal to 8 centimeters. So, ang measure sa line segment AC is equal to 8 centimeters. Therefore, the length of the line segment AC is 8 centimeters. Ug kung ato pong lantawon lang diri sa atong illustration, di ba kung ato ra pong i-plus ning duha, we have 3 plus 5. So ang length gikan ni 8 padulong ni C is equal to 8 centimeters. Para sa atong ikaduha nga example, given the illustration below, what is the length of the line segment XZ? So diri sa ato ang illustration, si Y gagipatung-an ni point X ug ni point Z, or si Y kay in between sa point X ug ni point Z. Ang measure pod sa length XY kay 8 centimeters ug ang measure sa length YZ kay 2 centimeters. So pangitaon nato ang measure sa length nga XZ. Para sa iyang solution, gamiton na nato ang segment addition postulate. Sa segment addition postulate, niingon kay ang measure sa line segment XY sa nata dere plus sa ang measure sa line segment YZ sa napunta dere, which is equal to the measure of the line segment gikan ni X padulong ni Z. Karon ato nang i-substitute ang mga measure nga anaa ni XY ug ni YZ.
So, ang sa XY, ang length niya kay 8 centimeters. Sa YZ kay 2 centimeters. So, if ato ni silang i-plus 8 plus 2, which is equal to 10 centimeters. Therefore, the length of the line segment XZ is equal to or is 10 centimeters. So, kung tan-awon po nato diri sa illustration, kung ato lang i-plus kani nga length plus kani pud nga length, so 8 plus 2 which is equal to 10 centimeters. So gikan ni x padulong ni z kay 10 centimeters. Example number 3. Given the illustration below, what is the length of the line segment LM? So diri sa ato ang illustration, si point M kay in between ni point L ug ni point N. Dayon, ang measure sa line segment L to N kay 15 centimeters. Then ang measure sa point M to point N kay 4 centimeters. Ang atong pangitaon kay ang length gikan ni L padulong ni M. Para sa ato ang solution, gamiton na nato ang segment addition postulate. So sa segment addition postulate, ang measurement sa line segment LM, so na diri, plus ang measure sa line segment MN, so na po diri, which is equal to the measure of the line segment gikan ni L padulong ni N. Karon, ato nang i-substitute ang measurement ni MN ug ni LN. So diri sa measurement LM, since L to M, since mauman kini ang atong pangitaon, so kopyahon lang na nato. Plus, ang measure sa line segment MN, so kani M to N, kay 4, so ilisda na nato siya og 4 centimeters, which is equal to ang measurement sa line segment LN, so L padulong ni N kay 15 centimeters. Karon, para mahibilin kaning LM, mawala ning 4 diri, magbutang tag minus 4 diri sa left, minus 4 po diri sa right. So mahimo na din siya ing ani. So di ba 4 minus 4, 0 na. So mahibili na lang si LM. Diri pod magbutang putag minus 4. So 15 minus 4 which is equal to 11 centimeters. Therefore, the length of the line segment LM is equal to 11 centimeters. So kung kani si LM kay 11, so 11 plus 4 is equal to 15 centimeters. So sakto ang atong answer para sa measure sa line segment LM. Diri na punta sa midpoint of a segment. It is the point that divides the segment into two congruent segments. Buot pasabot from the word pa lang nga mid, meaning middle. So ang kani si point B, naagid siya sa tunga-tunga. Naagid siya sa center nilang A ug C. So if CB is the midpoint between A ug C, then AB is equal to BC. So kani si point B, mao ni siya ang nagtunga ni point A ug ni point C, kana siya nga linya. So if matunga sila, ang line segment AB equal na dayon siya ni line segment BC. Mao kanay gitawag natog midpoint of a segment. For example, if B is the midpoint between A and C, what is the length of the line segment AB? So diri sa to ang illustration, si point B mao kini ang midpoint between A ug C. So ang given pod nato kay ang measure sa line segment BC kay 5 centimeters. So ang atong pangitaon kay ang measure sa line segment AP. Para sa ato ang solution, since ang point P mao man ang midpoint between A and C, so ang measure sa line segment AB kay equal ra sa measure sa line segment
BC. Karon, ato nang i-substitute ang value or ang length ni line segment BC. So, kani si measure of the line segment AB, kopyahon lang nato since mauman ang atong pangitaon, which is equal to ang measure sa line segment BC, 5 man, so kani siya mahimo nag 5 centimeters ug naa na pod ang ato ang answer. Therefore, the length of line segment AB is 5 centimeters. Diba sa midpoint, mao kini ang magtunga sa line segment A to C. Since kani man siya kay 5, so therefore kani pod si AB kay 5. Since kaning duha ka segment kay equal raman na sila or parehas ra. Para sa atong ikaduha nga example, if y is the midpoint of the line segment xz, what are the lengths of the line segment xy and the line segment yz? So diri sa atong illustration, si point y mao kini ang midpoint between x and z. Ug ang length daw ni x up to z kay 16 centimeters. So atong pangitaon ang length ni xy ug ni yz. Para sa ato solution, since ang x to z kay 16 centimeters man, ug si point y kay midpoint between x and z, so gitunga ni point y ang line segment xz ug naa natay xy ma-equal ra sa yz or natunga siya into two equal line segment. So kanindi ay si 16 centimeters, i-divide lang nato siya kaduha. So 16 divided by 2 which is equal to 8. So kanindi ay kay 8 centimeters, kanipod kay 8 centimeters. Equal ra ni sila since ang y kay midpoint man. So kung ato siyang i-check, 8 plus 8 which is equal to 16 centimeters. Therefore, the length of the line segment xy is 8 centimeters and the length of the line segment yz is equal to 8 centimeters. Para sa ato ang summary, ang natun-an nato karon kay about sa segment addition postulate ug ang midpoint of a segment. Segment addition postulate, if point B is between point A and point C, then the measure of the line segment AB plus the measure of the line segment BC is equal to the measure of the line segment AC. So buot pasabot, ang measure sa line segment AB plus ang measure sa line segment BC is equal to the measure of the line segment gikan ni A padulong ni C. Last kay ang midpoint of a segment. So ang midpoint mao kini ang point nga nagtunga sa line segment AC. So naa na dayon tay AB is equal to BC. Ug diha natapos ang atong leksyon. Kung imong nagustuhan ang video, paki-click sa like button. Ug naamoy mga pangutana, paki-type sa comment section. Ug para makasubay sa umaabot na mga video, paki-click sa subscribe button. Thank you! Bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.